Gisiguro sa mga otoridad nga operational ang dulan sa usa ka gatos ka mga CCTV camera sa Talisay City National High School subay ning unang adlaw sa klase. Atong sayran sa live report ni Fem Ridumabok. Fem? Yes, sis. Gawas nga gisigurong makat-on gyud ang mga tinun-an sa dekadayang leksyon, gisiguro usab sa Talisay City National High School ang seguridad sa tanan diha sa eskwelahan. Sa halos tanang corner dinhi sa Talisay City National High School, ang aduna gyud gimontar nga CCTV. Pagmonitor sa mga lihok sa mga tinun-an, kung aduna bay mga illegal nga gibuhat ug mga kalapasan sa rules and regulations sa eskwelahan ug sa mga taong mapahimuslanon. Gibantayan usab ang mga entry ug exit points, lakip na gani ang trapiko. Gipasabot sa principal, Judito de la Cuesta, nga prioridad gyud nila ang seguridad sa tanan diha sa tunghaan. Ilabi na nga nagsilbi na usab kini nga ikaduhang Pinoy-anan sa mga tinun-an ug school personnel. During my first year of stay there, nakita man ko doon na yung mga estudyante bang mga napabadlong ba? Like na mag-smoking, whatever sa mga ilang makita nga dili mga maayo dire. O na yung mga lapses sa security, mo report na yun. No? Kaya di magyuna mo ko sa ma-determine sa ba di makunan. Matag classroom, ana agid usab fire extinguisher. Ana ang presensya sa Talisay City Police ug traffic enforcer sa sud ug gawa sa pipila ka mga eskwelahan. Human sa flag raising ceremony ganiha, gipalaila na ang mga magtutudlo, non-teaching personnel, nangulo sa Supreme Secondary Learner Government ug pasiunang orientation kalabot sa pagpatuman sa 3-term school year. Gimugatan gyud usab ang kalimpyo sa palibot, ilabi na nga shifting ang klase sa 46 ka mga classroom. Mutungha sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto ang mga tinun-an sa grade 7, grade 10 o grade 11. Ug sa alas 12:30 sa udto hangtod na sa alas 6:30 sa gabi ang mga tinun-an sa grade 8, grade 9 o grade 12. Pipila sa mga tinun-an ang nipadayag sa excitement ning unang adlaw sa klase. Akong gina-expect ani kay more on challenging siya at the same time kay mas daghan og mas naang pressure pero mas more on excitement ang akong na-feel. Apan adunaw sab ubang tinun-an nga karong adlaw pa lang nagpa-enroll. Sagad kanila mga transferee. Sama na lang niininggikan sa Talibon, Bohol. Ako lagi gi-transfer kay naamon ko diyan nagtrabaho sa kanaang San Rafael Mahon Batalisay. Nya ako lang siya i-transfer di ari kay kanaang aron siya na lang sa diato sa isla si aron siya na lang aron maapil lang siya di kay mga magwag naman nag-eskwela diya sa TCC anduha. Matod ni De La Cuesta nga mulimit na sila sa dawatong mga magpa-enroll. Ilabi na nga naa sa 5,600 ang ihap sa mga estudyante. Atol sa ceremonial flag raising ceremony kaganiha sa high school ug elementarya sa Dakbayan sa Talisay, anaag gyud ang mga public schools district supervisor nga nagbonitor. Smooth naman kaayo may mga mga facilities sa kuan to sa preparation na to especially sa instruction delivery sa mga textbooks sanan mao na imong gigamit. Sama sa high school, dinhi sa Talisay City Central School, human silang flag raising ceremony. Diretso na sa mga classrooms ang mga tinun-an. Gipasabot sila sa ilang mga advisor kalabot sa kalihukan sunding semanaha. Gilagway sa Talisay City Police ug sa City Toda nga malinawon sa kinatibuk-an ang pagbukas sa klase sa tanang pampublikong eskwelahan sa Talisay City. Sa mga school staffs, learners and students, especially sa mga parents, kung may mga makita kayong mga kaduda-duda, meron man tayong mga pads doon na malapit, pwede niyong sabihin doon, pwede kayong mag-report doon. Meron din mga TMRU o yung meron tayong motor vehicle na nagro-roving dyan. Yan na pagka mga alas 5 palang daan sa kadlawon, giobserbahan na hangtod nga niabot ang alas 6, nga mo'y tigsod sa mga bata, hangtod nga pagka mga alas 7, hangtod na nirado ang gate. So, base sa obserbasyon, manageable pa kaayo ang sitwasyon sa atong mga eskwelahan. Ses, gipaabot nga moabot sa 55,000 ka mga estudyante ang magpa-enroll sa Talisay City sa pampublikong eskwelahan sa elementary o sa high school alang na ning school year 2026 to 2027. Ses? Daghang salamat, Fem Ridumabok.